atong ibanghilyo karon miingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Mga igsoon, kining pulungan ni Hesus mao ang sentro sa atong ibanghilyo karong adlaw. Ang Ginoo dili mo ingon, solbara una ang imong problema, unya duol kanako. Ang iyang giingon mao, umari kamo. Duol lang. Dada ang imong kabugaton, ang imong kasakit, ang imong mga luha, o ang imong mga kahadlok. Mausab kini ang tahas sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Dili siya ang katapusan sa atong pagtuo. Siya ang inahan nga naggunit sa atong kamot ug nagdala kanato ngadto kang Hesus. Sama sa gibuhat niya sa kasal sa Kana hangtod karon, ang iyang mensahe mao gihapon, buhatan ninyo ang iyang isulti. Buhatan ninyo ang iyang isulti kaninyo. Mao kini ang kasinatian sa daghang mga misamisnon nga mga devotos sa Birhen sa kuta. Sa diyang adunay nagmasakiton sa pamilya ug halos wala nay paglaom, ang Birhen sa kuta ang gisangpit. Dili tungod kay siya mao'y nag-ayo, kundili kay pinaagi siyang pagpangamuyo. Daghan ang nakadawat og kusog, paglaom og usahay, milagrosong kaayuhan gikan sa Ginoo. Sa diyang ang bana og asawa nagkabingkil-bingkil ug ang ilang kaminyoon hapit na mabungkag, ilang gidangop ang Birhen sa kuta. Samtang nag-ampo sila og nagpinasayloay, ang ilang relasyon hinay-hinay usab nga naayo. Ang ilang mga kasing-kasing nga gahi nahimong malumo pag-usab ug nagtinan-away ug nagtutukay ug miingon, gwapa man day gihapon ng akong asawa. Ug miingon usab ang asawa, gwapuhon man di ay ang akong bana. Kana tungod sa pangaliya nato sa Birhen sa kuta. Mao nga kung adunay bana og asawa nga karon tingali nagkabingkil-bingkil, ayaw kaikog. Piyesta karon sa mahal nga Birhen Maria sa kuta. Duol kaniya og kamong duha pag-istoryahanay og isulti ngadto kaniya ang inyong mga kaguol. Sa digang ang mga managsuon nag-away ug dugay nang wala magtinagdanay. Adunay usa ka inahan o usa ka amahan nga naghilak ug nagampo at tubangan sa Birhen sa kuta. Sa ulahi, ang mga nag-away nga mga managsuon nagkasinabot ug nagkauli. Mao kini ang maalindot nga mga panalangin sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Ug kini ato nga gisaulog karon. Pila na usab nag-ampo dinhi aron makakita og trabaho. Pila ang nangayo sa panabang aron makalarga sa abroad, makapasar sa government examination, mamahimong eligible, makabaton og security of tenure sa ilang trabaho o mahawas sa usa ka kaso. Ug daghan ang nakasaksi nga ang Ginoo mitubag sa ilang mga pag-ampo pinaagi sa pagpangamuyo sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Apan mga igsoon, adunay usa ka importante nga pahinumdom. Ang Birhen dili lamang atong sangpiton kung aduna kitay gikinahanglan. Kung ang Ginoo mutubag sa atong mga pag-ampo, kinahanglan usab nga mausab ang atong kinabuhi. Importante kayo kining gitawag og conversion. Importante kini nga ang nga adunay kausaban sa atong kinabuhi. Sige tag-ampo unya kining muadto ta sa atong panimalay, inigtambo nato, makakita ta sa atong silingan nga atong gikaaway, perti natong pamalikas. Unya moari sa simbahan, moari sa kuta, duk sa dughan, unya hilak-hilak, unya iniguli, wala di ay kausaban sa kinabuhi. Dili kini ang tinuod nga konversyon. Ang tinuod nga konversyon mao nga mopasaylo og makalimot
sa mga kagahapon nga nahitabo. Ang tan-awon mao lamang nga adunay ugma, adunay paglaom, ug tungod kay adunay paglaom, ato gayud kining batunan aron aduna usay paglaon ang atong banay, labi na gayud ang paglaom sa atong kinabuhi. Permi yun na niya kung gibalik-balik. Ang atong kinabuhi, mubo raman. Nga magsigit away, sigitag pangitag away, alkansi ka. Kaya ngimong giaway, permi nga naglingkod-lingkod, unya gainom-inom og tubig, unya mutanaw nimo mo smile, ang imong gitubag, isog kay imong mga mata, murag mulugwa na lang ang kalimutaw. Mao nga usbagyod ang kinaiya. Kay mubalik raman anato, kana magsigi kag kasuko, magsigi kag kalagot, ma-heart attack ka. Unya, alkansi ka. Wala ka pa kaabot og 60, nya nagtrabaho ka sa gobyerno, nya 59, nya mamatay ka. Wala ka. Wala ka kadawat sa imo nga kining pensyon ug uban pa. Mao na nga kini bitawng pagpuyo o pagmaayo sa kinabuhi, it is a choice. Kung gusto kang maglagot, imo po ng kabubuton nga maglagot ka. Pero kung gusto po ka nga magmalipayon, imo po ng kabubuton. Pero ay lang pong sige katawa. Tingalig mingon ng imong kontra na nabuang yuday na siya. Muna magsigig kasuko di rin ako. Magmalipayon o magsuko, imong gipili kana sa imong kinabuhi. Mga igsuon kong, kung usbon ko, ang Birhen dili lamang atong sangpiton kung aduna kitay gikinahanglan, kung ang Ginoo mutubag sa atong mga pag-ampo, kinahanglan nga adunay gitawag o conversion, dunay change of heart, dunay pag-usab sa atong kinaiya. Kung kita nahawas sa kaso, kinahanglan magmatinud-ano na kita sa pagpuyo. Kung kita nakakita og trabaho, kinahanglan magtrabaho kita nga adunay integridad. Ang atong ebanghelyo, gahisgot biya, bahin sa gitawag og yugo. Ang yugo, usaman kini, ka palasonon. Pero mao kini ang gitawag og commitment sa ato nga pagtrabaho. Kung ang atong pagtrabaho, adunay kalipay, adunay gugma, nindot yun kaayo nga mo trabaho ta. Pero kung ang atong trabaho, walay gugma, lisod yun kaayo. Kana bitang magtanaw kog inahan, nga samtang gakugos sa bata, unya nanilhig, usahay, nagluto og sudan, nya magsigig kanta-kanta, malipayon, nindot kaayo ang resulta sa pagkaon. Pero kung masuko gali ka, ang resulta, napagod ang imong kanon. Nya, gasigig pa ka og pamalikas, kay napagod ang imong kanon. Lisod yun kaayo. Kung ang trabaho walay gugma, dili yun nindot ang resulta. Sige lang yun ta og complain. Sige lang yun ta og bagulbol. Importante kaayo nga matag commitment nato sa yugo nga gihatag sa Ginoo. Kinahanglan nga ang maong commitment, responsibility, ato kining dadon nga puno sa gugma. Usbon ko, importante nga usbo nato ang atong kinaiya, importante nga ato yung butangan o gugma samtang kita nag-alagad. Doon na bitoy kining nanilhig dito sa katedral, katong sa wala pa ang Episcopal coronation, niya kining tiguang na, inko, uy, nanilhig man di ay ka. Siya, nindot ni kay para man ni sa Ginoo. Nindot ka ayo, no? Pero manilhig ka niya, magsige ka bagulbol, unaunsa na mo diha, wa mo maglut, wala pa mo manghugas sa plato o guban pa, pastilan. Mga buak nino ang plato nimo. Muna nga, importante kaayo nga doon na gugma din na sa tong pagtrabaho. Kagabi gabi na kistanan, gabi na. Unya, kining, nagtanaw ko sa, kining naghimo bitaw ani, kining nagbutang sa mga bulak, dali ko siya maayo kay, murag hapit naman ang prosesyon. Pero, nagtanaw ko, nga nalipay po kong gatanaw niya, tungod kay, focus kay siya.
Ug nakaingon ko sa kong kaugalingon, gibutang yun niya ang iyang kinatibukan sa pagpang-alagad. Ako ning gisaysay, aron inyo yung mahinumduman, na kung mo trabaho, butangan yun nato og gugma. Kung mo alagad, naagyod ang gugma. Pero kung wala gali ang gugma, yugo lang ang atong gibati tungod sa iyang kabugat, dili yun ta magmalipayon sa atong pagpang-alagad. Ang grasya, dili katapusan sa panaw. Ang grasya, usa ka sinugdanan sa usa ka bag-ong kinabuhi. Ang milagro, dili lamang aron masulbad ang problema, kundi aron mahimong mas matinumanon kita nga mga sumusunod ni Kristo. Busa, karong kapistahan sa Birhen sa Kuta, dili lamang kita mangayo og panalangin, atong ihalad usab ang atong kaugalingon, ang atong banay ngadto sa Ginoo. Kung ikaw gikapoy, duol kang Hesus. Kung ikaw nabugatan sa problema, duol kang Hesus. Kung wala na'y paglaom ang imong pamilya, duol kang Hesus. Ug sa imong pagduol sa atong Ginoo, isaysay usab nga ikaw gikan usab sa iyang inahan, atong inahan, ang Birhen sa Kuta. Kung gikapoy ka, duol sa Birhen sa Kuta. Kung nabugatan ka sa problema, duol sa Birhen sa Kuta. Kung wala na'y paglaom ang imong pamilya, duol sa Birhen sa Kuta. Daghang mga milagro ang atong nasinati, ug ako mismo, bisan kung napulo pa ko katuig dinhi sa Archdiocese sa Osamis, apan daghan na kayo ako og mga milagro nga nasinati tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Atong pagpakan ang Birhen sa Kuta. Ug sama sa gibuhat sa daghang mga henerasyon sa mga misamisnon, ayaw kahadlok sa pagdangop sa Birhen sa Kuta, kay siya ang inahan nga wala kapuyi sa pagampo alang sa iyang mga anak. Apan ang iyang tumong, dili lamang ang paghatag nato sa atong gipangayo, kundi ang pagdalaka nato ngadto sa iyang anak si Kristo, ang tinubdan sa tinuod nga kapahulayan o kaluwasan. Birhen sa Kuta, iampo mo kami aron sa tanang grasya nga among madawat, magpabilin kaming matinumanon kang Hesus hangtod sa katapusan. Amen. Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Atong pakpakan ng Ginoo o ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Manindog